puso, weather update usa ka bagong low pressure area ang Nasigpatan sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Nasigpatan kini sa PAGASA sa gilay-ong nga 1,400 kilometers Silangang bahin sa Northeastern Mindanao. Dako ang tsansa nga mamahimo kining usa ka bagyo ug posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Usa na kini ka tropical depression matud sa Japan Meteorological Agency. Sa pakaron wala pa kini direktang epekto sa atong dagan sa panahon sa nasod. Nagpasulabi gihapon ang hanging amihan sa Northern ug Central Luzon samtang shear line usab sa Southern Luzon. Posibleng makasinati usab og mga pag-uwan sa pipila ka bahin sa nasod gumikan sa mga localized thunderstorms. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, gipaabot karong buntaga ang pag-uwan sa ubang bahin sa Samar ug Leyte provinces. Unyang hapon uwanon usab ang ubang bahin sa Central ug Eastern Visayas. Posible usab ang heavy rains sa ubang mga lugar nga posibleng musangpot sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.